Ayaw taga igbili ang mga butang, mga bagay-bagay diri sa palibot nga dili angay hatagan og atensyon. Ayaw pagpaka-stress sa imong kaugalingon kung dili angay nga ma-stress. Ayaw ka problema sa mga problema nga dili angay problema. In short, ayaw tagda ang nasa imong palibot nga may makahatag sa imong kadaot sa imong kinabuhi. First nga nang dili ka dawat, kanang wala sila nahigugma sa imo, dili ka nila love. As long as nga kanang ang ako lang gyud nga ika-impart sa inyo as long as nga kanang love ka sa imong mama, sa imong papa, gidawat ka sa imong mga ginikanan, sa imong maigsuon, then that's enough. Nga mga ipamangka magbeg pamangkag love or acceptance sa ubang tao nga na may tinuod nga higugma sa imuha, and that's enough. No need na nga mangayo pa ka o mag-consolidate pa kag love sa ubang tao nga dili karapat dapat nimo nga itaganog ang tansyon. Ayaw pagpaka-stress sa mga butang nga dili angay nimo i-stress, nga dili deserve nga ma-stress. Remember, life is too short. Remember, life is precious. Okay, nga gihatag sa Ginoo sa ato then every single day dapat ikalipay nato. Nganong ma-stress man ta? Nganong stress man ang baby na? So ingon ana na. So dapat dili nato i-stress ang atong kinabuhi sa uban. Even akong mama ra ang mag-love sa ako kung ako lang pastoryahon, enough na nasa ako That's more than enough. Nga mga ipamangkog. Ana ra.